Hi guys! Karon akong ipakita sa inyo ang akong eskwelahan sa una sa elementary pa ko, grade 5 o grade 6. So kini akong eskwelahan sa una guys. Bali nabuwag ni si Jakay sa grade 1 to grade 4 lahi akong eskwelahan. Primary ra si Jakay. So pag grade 5 o grade 6 na guys, lahi na pud ko nga eskwelahan. So tara guys. So mao din ni akong eskwelahan guys no. Madwa Sor Elementary School. Diri sa Barangay Madwa Sor, Duero. So dinhi ko nag-eskwela sa una sa ako grade 5 o grade 6 pa. Mao ni mo eskwelahan diri nani siya sa natago ni siya. Nya diring kilid sa mga eskwelahan na ibasak. Nya sa una sa magbaklay raman mi, so dira mi agi sa kilid, shortcut. Imbis nga highway, diri mi sa mga kasagbutan, kakahuyan, mangagi kay duol ra. So tara guys, atong sudlon. So mao ni. So kining mga kuan diri guys, wala pa ni sa una. So, simentado na ni karon, bag-o na. Kini wala pa ni. Kana nga building, wala pa ni building diha sa una. Halikod sa una wa pa ni mga buwak. Karon na anay tagsa. So, diri ta guys. So, mao na mong flagpole. So, medyo nakuha na siya. Ang flagpole is diha gyapon pero dili pa ingan na og porma. So, diri guys, kini nga room sa una sa hong na hinumduman. Kuan pa ni siya kanang mga saksa kanang kawayan nya ang atop nipa. So, mo ni ang room sa una pag grade 5 nya kanang nay karon kana ni siya room na ni sa grade 6. So giutro na. Diri sa pikas kini mo na among room pa grade 6. Way na utro sa among room mao gihapon. So diha sa ibabaw kaning natung-an daning mga bintana diha atong among kuan kanang signage sa Madwa Sor ES diha to gibutang. Nya kini guys wa pa may stage sa una, bag-o na pud nga stage. So kini din ni kuan na ni siya juta ra ni. Nya kini kahoy nga tugas. So naana ni sa una pa. Nya diha dapita guys sa kanang na lugar mao na among garden sa una. Nya dire sa kilid diha tong among labuganan og basura. Karon wa nay tanom no. So naay puso na mo diha sa una, diha mi manginom og tubig. Nya kining kilid sa among puso diha to among kantin nga gamay. So didto mi mag luto-luto og binignit. So karon gi-construct na siya. So ako kaybog unsa ni siya nga kanang building diri guys. So diri mi magdagandagan sa una. Kanang mahapon nga padung nami manguli. So diri sa kilid kuan ra ni siya kanang agianan padung sa likod. So dana mi magtambay sa una. So mao ni among room sa una. Mao ra gyapon dag blackboard. Anya CR. Wow, mao gyapon wa na utro na. Di jud ko kalimot mao ra ni.
Ang among kuan sa una mo ning butangan og papel ni kay mag-CR ang way manglili. So maura na one outro. Dare mo ni among lababo. Sa una, wa pa ka dyan ni kuan, wa pa ka dyan ni design, walay mga palamuti. Karon daghan na. Kanya dire sa likod, dire kining basakan. Kuan pa ni sa una guys kanang kalubihan unya kanang jimilinahan. So diha mi kanang nay mga kahoy diha mi mga gi sa una, shortcut. So ang likod na guys is lutaw na. Naay sapa diha. Lutaw na diha na pita. So mao ni ang sud sa room namo sa grade 5 pa mi. So dili paningan ni sa una. Ang mga lamisa namo is kanang tag-as nga lamisa na kanang manggiatbang mi sa among mga classmate. So as usual mao ra gihapon ag kanang setting sa blackboard no diha ra gihapon. Kung na may program guys diha mi mo na among stage diha nga gamay. Kay wa pa man may stage jud nga formal nga stage. So diha ra mis kanang nay basurahan na diha mi sa una mang-decorate. So butangan na namo ng bintana diha og tilon para na po si stage so, forma misagamay og kanang space no. So mao na siya guys. Nya bali kini din diri sa kilid kining naigamay nga bintana o portahan. So wala pa ni nasumpay sa una guys, bali kuan ni buwag. So kana diha na napunay agianan padong dato sa likod. So karon gi extensionan siya bali gisumpay kay kani nga room bali mo ni kuan sa una preschool. So karon wa naman ni gamita no. Ihimo nang kuan budiga. So kana nga room diha kanang way pintal mo nay room sa preschool. So mao na ni siya karon ang porma sa akong eskwelahan sa elementary.